Diyan sa man ay. Sarga na naman ito. Abi kong hila ka na. Wah. Aman. Kadila man na ay. Saan mga gobyerno may magbuot. Mag-uos na na kay. Guys, isay makarelate. Bulinaw sinabaw with alugbati. Alugbati rag talbos. Laminis siya guys ba? Sudan nga way kontra ni, kay way mantika. Okay na ni. Guys, lami kadyo guys ha. Si Aliana dan yung pahigupon. Dia inalami ang inanuna dyan eh. Barayas gapon ni bulinaw. Guys, madyong gabi eh. Grabing kami ngaw sa bahay. Kayo pa sila na uli. Kami radari nagtikaw-tikaw. Aliana ako, sinanay si tatay. Si tatay ito's gawas, sinanay. Tapos kusina. Nandya. Sama na Aliana, ngubang kang mama. Nguban ba? Tibag. Oh, di. Di man mo tibag. Mato ko sa bus, kaya magpa-signal ko. Manaman ko luto. Nagluto ko kuan guys ba, sudan. Kaya naguli, isa pa may manihapon. Ha, mauban ba ka? Hindi ka mauban. Nanira ka. Di man mo tingog, mauban ba di ba? Mauban kang mama di? Di man mo tingog gay. Mauban ba kang mama? Ato sa bus. Mauban. Di man mo tingog lagi. Hani ba sa Aliana, mauban ba di? Mauban? Maubang mama? Dugay man lagi matabag. Hain sa ka. Naraman din na. Dugay man matabag. Bato sa amin na eh. Malap yun ba? Malap yun ma. Sabi oh. Maubang ka? Bato sa amin na eh. Kaya mapasignal mi. Isa dari signal guys. Maka sambara na rin na. Kaya manhapon ta naguli. Paman sila. Alere. Dali nga rin. Naan naman siguro niya abot. Mga dali tara. Gabi na. Hadli ko rin maglakaw-lakaw sa kasada. Kaya dagang mga hubog. Hubog yung isang tawanan. Tay, ito sa bus tay. Tay. Bawa ko sa mga dagang mga hubog mga tao. Hawid dali na kaya dagang maghubog. Hadli ko. Hawid ma? Hawid ma? Dali. Magpa-signal sa amin tay. Papa. Diyan naman siguro. Bakit saan eh? Hindi day. Tatanawa pa na uli. Gabi na. Para sa amin tay. Pa-signal namin sa bus. A few moments later. Guys, manihapon ta guys. Kami rin na rin nagtikaw-tikaw kay panangulig mga namista. Ano pa ko na akit ko? Ngayon, punta ninyo. Mga punta. Wala kong Tauhan. Dadapos mananghilin dia. Natambahan na day ilang kalamay daari. Das mananghilin dia. Gagdag panihapon. Hindi mo kaon kay magpaandra ko no. Paano tayo? Pumunta tayo. Nanghilin. Katog-luto mo kalamay. Kanina na. Kama ko ma. Kaya yung tagnong dahil nagplanggan ha. Gaya na, hapit na kamadaga. Hapit na kumadaga ma. No. Good drink. Lagi. Kana. Lami kong sadan guys dia. Pinutos. Pinutos na. Bulinaw. Ang lumpid. Ada doon ang di Marco. Ha? Ano niya? Ansa? Aksubahan ng balawa na ba ang mga mangrip, bitadyon. Ang mga sabo, bitadyon. Sago. Yabo.
Ano yun na? Amo ka na mahaw. Ha? Good morning guys. Good morning. Damis ka mananghilin. Das nang nanahilin nakipamahaw kiri. Bata ka. Kaya ba mo dyan sudan di ah? Sardinas. Amo gina mo. Sudan ako ng sudan. Buong ako sa kagisda. Ang kayo na nahuli. Sabay ko. Oh, ang kagar to? Terus kaya mo rin hinahilin. Hindi ko ang Bugyan na bito, ano, gawin ko ng mahaw. Alas 5 pa kuning bakod. Kay mga pugres ba, iwa kita ko karunay mo nang ni mga gamit ni ngalip sa diana. Kay kaning baza ikaw karunay. Alas, ano yung kakang? Bugi. Kaka garden day? Nailin. Karlan, kalami ang Karlan. Salami nailin. Ma? Kalami ng Karlan. Salami ma? Sila yung ng Karlan eh. Makakabit ko ma? Kay, Nabupulaan ako ma. pula na, bagli ka nakakaan, pula na. Nabi ma? Karena nandus pagpapaya na lang, ngayon lang yung gusto. Hindi ko nagkakadilis na. Mas maruntay. Kedua menit ibu. Kapitan po. Tak panah. Tak panah. Tutugas sa nailin. Bol. Ay, good morning mga ano ng Karlan diha. Karlan. Kalyana, kaning bayo. Wa po diri tao. Pero naik kapal na sa kuwan. Ang sa bada rin. Ay, kaday lang maritis. Parang Bulu bitaw. ang lugan. Das nang kakay na may magtambay. Ha, Karlan. Tidak. Karlan, isaw-saw sa ginamos. YCE. Tapos. Ako kay lagalan, martinga sa ganito yung pangaon. Ako man kita man karon tawag. Kuan man, lutya. Sak, Ikan na kita na. Lutya pun. mukya. Lutya. Sana po ito sa liti lahat ito yung ginagawa ko nito. Sama lukuan. Sa pag-vlog nga nagtunuha. Halo. Day. Ano yun na? Kaya wak ko na da. Sida wak may kunta. Al na ha. Ano ko ma? Sila na. Muli ko. Ang sudan dito. Okay. Bulin na o. Ano yatin? Ano ba? Tulis. Bye. Ha? Ano yung siyan? Mapinte ka Ha? na. Di pa mag-uot 30. Ba? Ma-presto na rin. Eka. Halo? Bayo dito. Sige. Ako man. Ha? Sige. Ha? Ano ba? Apa? Ha? Ano ka? Bakit na ka? Kinuha mo na. Gumugat sa dahil mo nag-iinom? Yung may dito pa. Wala na ba? Adi, Ulo. dyan sa bibir ito. Hindi mo yan? Kaya lang sa bigla. Ngayon, bato pinunti. Dali na. Ano lang siya mga dalawa. Nama yung kaso sa kagakawan. Sa ng bayan. Yeah. Ay, sa ng bayan, kung kama na. Okay. Pero malagpit yung doon. Grabe Karlan, lutya. Asa man? Alumangan. Sa Manila, itagul man yung sinigang na. Ano niya? Wak man daw, wak man daw, wak man daw. Tawag pag gulay nga sari. Grabe. Grabe, ukura pala. Sa ng bayan. Basa. Anak along. Hindi mo sa ng bayan siya. Patay na siya. Kabayan na ng kanglana, manang. Sa katuan. Madagtisanan. Multis. Yakin. Iya. Tayo dito. Kain. Ano tayo dito maritis tayo? Bok day. Dambuhok. Hindi, ato napatasan yung buhok. Ato napatasan dito ang taso. Kabangan. Lagi niya kadiskaridan. Ang tasog buhok naman magpabangan. Bok day. Nalas naman ang pelasyon na ron. Tapos ginabos ang. Kenting siya na. Periso na. Doon ka? Lupa tinahal. May pinatag lang day. Hindi na magkatutuan. Pakaw! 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 Pakaw!
Hindi ka nagagawin. Karang ayaw roy mo na ba? Mahal agaw. Sige po. Ha? Ang yan na. Ang samasip ang yan na. Di kang kiyang gata, excited kong siya mo. Anji. Yatod pa, hatod ni Erlene. Ikaw pa yung magastugan to. Ako mo sa tulong ka. Yan, mga kanila. Dali na yan. Aray, ma. Ano may gikaon? Mau gilo to. Kang lagi gilo to. Sige na ba? Matahan to dito. Mukhang takot mahulak na yun. Masala. May tugtog o mahulak na yun. Ano ba tugtog? Kanang way tugtog ba? Dali na. Punta, pwede mo na. Diyan ka to. Punta. Kailangan mo. Ulit ba ito? Ano lagyan mo na ako dito? Tutugtugas sa Maylin. Kasi mga taon na, ma. Kung copyright na Maylin. Kahit na ba? Hindi ako, mga may nag-vlog. Kumain guys. Wapa niya ako. Kumain. Wapa niya maka. Ano, di ba? Parang sa danita sila na nahilin mo kaon. Kasi nga ako. Parang makakaon ka. Pula na kasbay. Wala pa na ito. Pinasila. Yan na. Hindi na siya. Tutugtugas sa Maylin. Tugtog. Kakaon sa lagi. Mga sige sa liga ng kumain nila. Kanong gumi sa tubok. Sardines kayong gamot din. Palata. Natipinsan naman. Pinalamakadlaw. Ha? Ang buo naman. Sige. Dugay lamang kang mga kaon. Sige. Full yun na. Magkaman man. Kurang lugadya. Bye. Ang mga napamastamot. Pagsuway ko nung pinaspasok kaon yan nala. Kaya marami na ako ba? Labi. Itong tanawon mo ka. Mau ba? Kaya ano makapatugtog ganun suman. Magdabag-dabag ka. Di ka kapatugtog. Pag ganit, kaan kayo tugtog sila magmayang ng lak. Hindi ka kaulog ko na. Pinirito ng alugbati ha. Pinirito ng alugbati. Hindi makagutan. Saging mo, saging ba? Kasi mga gari na naman na. Kasi nga. Mga di ko nisitan balik dali. Kasi nga. Kasi makaos alya na. Ha? Regional. Natayan. Ang atay, lugi pares, 30 akong pares. Ito sa katay. Ha? Ano mo? Ganina. Diba? Hindi susulan? Katang ko karon. Ang kanon to. Pag saglit sa tayo, ito. Hindi sa luto. Last naman na ilang po. Di partner bago sa kaito, sa katay. Lagi, maningin, lagi adobo. Ano yung pabit ng adobo? Ito yun, ako may ito ba ito? Ilang adobo? Lugi lang, katay na natin ano ba? Sa order. Nakamaluto. Pag nilaw eh. Ha? Pag nilaw eh. Wala may lisid ng laki. Kaya. Sige ba ta dato? Tama? Nung liksidan kayo, liksid Kagkalan, kagsaging, kagganap. Ano sa pagkakaroon eh. Silaw eh. Na makasilaw ko yung lami. Silaw. Lagi naman, kagsaging. Siya, kasi mupanan eh. Sa may siya. Tapos ang ginamos. Bawang kaya no? Anong giyana din nanay? Sinanay mo nagpadako. Giyana din nanay ka. Ha? Kagsaging. Tundang tadi. Aga. Tutugtugas sa Maylin. Pagkaya yung minuto, patugtog na ka. Maya. Magipahong agtugtog gani Hanaylin. Pangit ka na si mama nag-vlog. Hey. Pagdali ka. Dali ko kaon mo. Ano ang tugtog? Hindi, patugtog na. Magkaon. Hugda na kayo, patugtog na ko to ah. Ang hangis di sa solar. Patugtog sa mo. Hani mana? Mana ka? Niabot ang gamong. Saya mo ida? Isa ba ate? Sana all. Ah, panda. Guys, tatay itong bayad lang batak.
Saba, gamara magkahada. Gamay ra mo ka pa sa labi day pud mo. Basta gamay ra, basta kayo ka-careful. Salamat pintan tet makalugaw ko te. Ano naman, Japahon? Puti. Sa ito mo gawa sa minadrama. Ang salang. Guys, Ang salang dyan dito tali. pahuway ang taong ko na rin guys kaya kapoy ko ginuwad. Ito yung buwang amok sin matatan. Si nanay rebuyag ni nanay kay di ba marang magis nanay batid ka kapoy. Sin ba kanay? Sin banda, hindi tayo pinag sa badong sa simba. Ganyan sa simba ka rin. Nasa nga wala, ang salang di. Lunes sa pungultiwa sa tanong sa tanong. Ugma day Domingo ba day ugma magtanam ko yung nay. Tanong sa hapon. Palis. Uwan ning tagbunda kaya hindi ako mamubo. Pilit magpumuntanong. Pwede lang may magtanong. Adi na pwede magtanam ng tagwan. Bantukan pong suta. Lami tanong karon buka kay pa. Wanon lami nang wanon. Ah! Pangita! Swerte kang makakita ka. Oh, pangitang napapayabungan na guwang na napahinugon. Oh, na isa na napahinugon. Pangita mo si nanay. Nanay, ano anak man ko nimo na ko ingan ni nay. No, na kadaan na. Bala ka. Kay bawang hanina. Na? Uwa? Ihanan mo na. Haran ko na bawa ka. Say, inilaman ko nga, ma'am, na kay may lipstick ka pong natapon. Kani. Teka. Naiman na ako ko lipstick na nausik, di ani lipstick na. Why, lingaw dari guys, nakalugar kong higda kay wasa tayo magawas. O yun lang mong bukid dari guys, kaya ano ka na sakdanan mo agi? Mora ni bukid nga. Nagagsakdanan mo agi. Mana, mga manang kalsada, samot na dun. Samot tag mahaman nagway dining, nanay series mo agi dari. Ug nanay series, mulag na kukuan, mga kanawa. Masa kaya naguko series? Mabiyon, jagat to na po. Nang, ug nanay series, mag-sakay-sakay tanang. Uy, ang kanya, gisiris ka. Alam, hindi. Masahi. Kaning do dyan ang tatay, mani, puya na sa mga marites. Katong isa ka do dyan na, napay isa ka marites ito. Kasama na Tana, muli na kunuto sila. Ha? Papay duha ka bitay. Naman din ba nga ninyo? Nalagay duha ka buka bitay itong ni tatay. Muli na sila, to sila sa Canada na muli. Sexy na, sexy. Kanadran kawali. Mali ka? Sexy. Na. Ay. Tingnan ba? Kasi sexy na eh, sexy ko rin Mario. Nay, interviewon. Wadiningon maghapon na dito. Nag-goals na nay, kay agamong lugar dari. Kuan, iway dining ang kalsada. Hanja, Harapan sa bunuh ng taong. nag-goals siya, kay idang taong kuno nabunuhan na. Hindi. Diyan sa amin nay. Sagda na naman tulad to. Sabi ko, gihila ka nay. Wah. Aman. Pag di naman na, saan mga gobyerno may magbuot. Mag-goals na nay kay sayang pun taong kuno yung mga panan, maapil na sa din eh. Mabilde ko no. Ako na ginala na. Ayos ito ng dali. Madu galing guys, agang mga tanom, medyo na sada. Tapos ubos, gilas ay sa may maalaot. Ay, sa wag ganun ay sa si. Ang kaisang ijang garden, maapil na sa dining. Ako din na. Pati po itong garden sa sada. Ay, Hi, salamat sa Ginoo, kaniuan. ang gamubo ay maano mo tanang bitaw sa hapon. Salamat sa Ginoo ko nus nanay. Hindi po na humaguna ng ano ko bata. Ikapoy ko guys, kay grabe nang ginuna. Pahuway na po sa ano sa Bukbuk. Kapahuay ni bitaw ko dito ko sa dyan ng tatay. Na aning uwan. Hanggang hapon na po. 5 hours later. Hey guys, mao din ang gitrabaho rong adlaw nga ni sadyo kog mata kay kanang mga taong grabe nakasagbot mo niyang gunahan og sadyo. Inja ni ad po kog isa ka plat, nagtanom kog isa ka plat. Na mao ni guys ang nalimpyuhan na. Inja guys, maro tayo ka-share karong adlaw. Inja daghang salamat sa mga way puas nga sigig tanaw sang video.
Daghang salamat ninyo guys ug pag-amping mo and God bless. Bye-bye.